Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Alabel, Uglan, sa Sarangani Province. Sa may buntag! Mayong buntag sab Jill, ato sab kumustahon ang ato mga kapuso sa Masyo ug Tamparan sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, karong buntaga, atong sayron ang kasinatian sa usa ka miyembro sa Hijos del Nazareno nga si Wenceslao Salcedo matag dunay traslasyon sa Cagayan de Oro City. Samtang say ato sab kamustahon ang kahimtang sa usa ka Dabaweña registered nurse nga nagtrabaho karon sa nasod Amerika kinsa ni pailawom na sa COVID-19 vaccine. Aduna baka siya'y nabati nga side effects human sa pagpabakuna. Kana atong sayron kauban si Lair Sweet Denya Judar. Og sa Best Talk, makauban at Resi, si Kapusong Ashley Ortega. Una ka na mga kapuso, nasayod ba ka kung asa matilawan ang pinakalami nga kape sa tibuok kalibutan? Dili na kinahanglang mudayo pa sa ubang lugar, sanglit matilawan kini sa South UP, Maguindanao Province. Nakadaog ang North Star Coffee og Silver Award sa Paris, France sa Agency for Valorization of Agricultural Products o AVPA alang sa coffee competition. Gipildi sa South UP ang 150 ka coffee entries gikan sa 25 ka mga nasod atol sa maong kompetisyon. Tungod niini, natabangan ang kooperatiba sa mga kababayan nga motabang sa produksyon sa maong kape. Matabangan usab ang mga mag-uumang labihang naapektuhan karong panahon sa pandemya. Niadtong Disyembre, makasaysayan alang sa nasod United Kingdom ang pagpahigayon sa labing unang pagbakuna kontra COVID-19. Din usa ka 90 anyos nga babay ang unang nagpabakuna. Samtang dinhi sa Pilipinas, sa karon wala pa'y aprobadong bakuna kontra COVID-19. Hinuon ang matag LGU nangandam na sa ilang pondo ingon man vaccination site sa gikatakdang paglusad og COVID-19 immunization program sa dili madugay. Sa Mindanao, nagtagana na og 200 million pesos nga pondo ang Zamboanga City LGU alang sa pagpalit puhon og bakuna. Samtang gikumpirma ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nagsugod na ang negosasyon sa LGU ug AstraZeneca Pharmaceuticals para sa pagpalit og vaccines. Og subay sa isgutanang pagpabakuna kontra COVID-19, ato makauban karong buntaga ang usa ka Davaoeña registered nurse nga nagtrabaho karon sa healthcare facility sa nasod Amerika. Kinsa ni pailawom na sa pagpabakuna. Si Lair Sweet Denya Judar. Ma'am Lair, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta diha, ma'am? Maayo man, Jill. Good evening, dire. O good morning diya sa inyo tanan. And I want to say hello to my family, Paclar Denya Judar, taga Matina o Turil, Davao City. Well, thank you so much, ma'am, for making time with us this morning. Unang-una, pila na ba kakatuig isip medical professional dinha sa Amerika? Registered nurse ko diri, 4 years sa California, pero nag-move ko sa Portland, Oregon. So karon 16 years na ko diri. Total 20 years. Dugay-dugay na jud ka dinha, ma'am, no? Ma'am, katong dunay kaso sa COVID-19 sa US, kamusta ba ay mong nahimong sitwasyon isip medical frontliner ug gibati ba ka ug kabala ka? Always yun. Every day, makulbaan gud ko, magpalpitate ko, nag-pray jud ko pirmi, kay na syempre na ako'y pamilya, na ako'y mga bata pa nga mga anak, and frontliners may. At that time, nagsugod to siguro mga February, March, nga nasugod na naanami mga COVID sa hospital.
mahadlo ko kay, syempre wala pa kay mga swab testing ato. Dili ni sure kung ang mga pasyente nga gina-take care of, COVID ba sila or dili. Wala pa gyud mi appropriate na PPE at that time. So, pero karon mas we swab every patient na nagasulod sa mua. At least naka-security blanket na at least kabalo ka na. For the meantime, negative sila. Inya naanan ni actual PPEs. Mas kabalo namin mag-handle karon, although dagan pa gyud siguro kaayo nga dapat nato mahibawan aning COVID. Ma'am, kanusta ba nagsugod ang vaccination din ha sa hospital nga imuhang gitrabahuan? Nag-offer na sila second week of December. Ang ilang gihimo, kay I work in a health and medical insurance company. Pero kani siya nga kumpanya, dili lang siya hospital, na siya ay mga outpatient, dental, optal, derma, tanan covered, dagan kay sila empleyado. Pero because frontliner man ko sa hospital mismo, ako ang first few na ilang gi-offeran og vaccine. Ang doctors o mga nurses. So ang ilang proseso ana, i-email kanila sa email, health email namo, unya hatagan kanila og offer, are you gonna accept the COVID vaccine? Tapos hatagan kanila appointments. Ilian nimong appointments, ang gusto lang nila, ang imong pagpabakuna nimo sa first time o sa second time, na kay 2 days off in between. Kay kung na kay adverse reaction, at least makapahulay ka. Ma'am, after nga nag-commit na ka nga magpabakuna, kalusa ba ka nagpabakuna kontra COVID-19? So, bakasyon man ko, no? So, akong gipili January 3. Kay, for that January 3, sure ko, 14 to 16 days naka-off ko. So, I wasn't exposed to the coronavirus. Kaingon nila, kung na-expose daw ka, medyo mas grabe man siguro ang symptoms or whatever, pero di ko na ko gusto masayang ang vaccine na gihatag sa kuha. So, gipili na ako, katong Domingo diri, January 3 at 6:20 p.m., nagpa-shot ko. And so far, Ma'am Lair, kumusta mo nahimong experience sa pagpabakuna? Paspas man ang proseso kay daghan dito na ay mo check-in sa imuha, na kay papel, na kay mga ang mga simptomas na dapat imuhang i-observe. Tapos naapod sila ang CDC, naapod sila ay app na mag-check-in ka diha, i-check kanila every day kung na kay mga simptomas, pwede nimo sila tawagan, 1-800 number, i-explain ko nila sa inyong tarong. Tapos pagpabakuna na sa imuha, wala gyud siya sakit. Pagpakuna wala gyud sakit, pero siguro mga pagka 2 in the morning na feel na ako nga medyo sakit na ang side. Tapos feeling na ako heavy na ako ang left arm. So nagpabutang lang ko og kanang ice pack. Tapos pagkaugma mga 8 in the morning mo ni triple na ang sakit. Kung nagpa-flu shot man ka, triple the hurt. Pagka midnight ato wala na siya sakit hantod karon. Siguro kung 1 to 10, mga 1 siguro ang pain mo. Kabulo ka nga nasyatan ka pero wala na. Pasalamat jud ko nga akong reaction kay sight lang ang akong problema, which is normal to any flu shots or any vaccine shots. So salamat ko na kanalang jud ako ang adverse reaction. Ma'am, other than sa pain sa imuhang left arm nga imuhang nabati, wala na ba laing side effects nga imuhang nabati sa imuhang lawas? Wala na sa awa ng Diyos. Katulad yun akong nabati. Kaya ang uban na amay uban nga mga gibati nila ko, ay salamat kanila akong gibati. So sa karon, ma'am, 1 shot pa sa vaccine ang naturok sa imuha. So 1 shot pa ko, due ko mo balik sa January 23. And then ingon nila mas grabe daw ang symptoms after so gusto nila off lang gyapon. Dili gyud grabe ang symptoms pero gusto gyapon nila nga 2 days gyapon ka off. Ma'am, gikan sa day 1 human ka nagpabakuna, unsa ba ang pamaagi sa ilang monitoring sa inyong kondisyon? So na ako'y sa smartphone, na smart app ang CDC. Siguro anytime karon mo message na to sila. Kaya mo message sila, ipadala na ko ang kopya ka ng mutana sila kung naaba ko'y fever, naaba ko'y symptoms. Siguro mga 6 or 7 questionnaires. And then, mo check up na, since nagbakuna ko, nag-check up sila every day, ana kung sa. Pero as of sa kuha, kaya ako ang reaction is, gamay lang man, so less lang siya. So, dili gyud sila kaayo ga monitor kay fair lang man ako ang side effect. Ma'am, karon nga wala pa gay aprobadong vaccine dinhi sa Pilipinas kontra COVID-19. Isip usa ka nga nagpabakuna na, unsa imuhang masulti o advice sa uban nga nahadlok og nagduha-duha sa immunity nga mahatag sa COVID-19 vaccine? Sa ako alam man good, as a Filipino, updated man po ko sa Philippines, diba? Siyempre karon hadlok ta.
bago na vaccine, ana. Pero isipon nato ni, kanilang yun akong gusto nila isipon. Usually, pag naay bago nga vaccine, ang ginauna yun nila, iginipig kay ang mga third world country. Kani siya ang COVID-19, first world country na kumahog yun sila nga magpabakuna ang ilang mga frontliners. In the middle of this pandemic, the very essential people right now are the frontliners. I don't think they would take the risk na ipabakuna nila ilang mga frontliners, di sila sigurado sa ilang bakuna, di unsaon na lang nila paghandle sa mga COVID patients karon. That's just my point of view. And I think that's a very good point na to think, I don't think, dili gyud karon ang tama nga time na mag-risk sila sa ilang mga frontliners. Alright, daghan king salamat Ma'am Lair sa pag-share sa imong experience sa pagbabakuna kontra COVID-19 sa tumga kapuso dinhi sa Mindanao. Ug amping always din ha, Ma'am. Thank you, Jill. Amping pirmi. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to BizTalk. Karong buntaga makauban nato usab si kapuso artist, entrepreneur ug usa sa mga dapat natong atangan sa upcoming GMA teleserye nga Legal Wives. Walay lain pa kundi si kapusong Ashley Ortega. Maayong buntag Ashley and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Happy New Year! Kumusta ka na? Hello, maayon buntag sa inyong lahat. Happy New Year! It's good to be back. Oh my gosh. Alayin mo yun. Hello. Parang kailan lang. Paano mo na-welcome naman ang bagong taon, Ashley? Well, actually, nag-beach kami kasama ng friends ko. Nagbalisin kami. So, doon ako nag-New Year. And now, iyan, kakabalik ko lang. Parang kulang pa yung holiday sa'yo. Kung meron pang extended holidays, ano kaya yung gusto mo pang gawin? Siyempre, I wanna spend more time with my family and my pets. Kasi syempre gano'n naman lagi. Basta pag holiday, I always spend time with them. At saka kakatapos na din kasi ng birthday ko. Birthday ko kasi is December 26. So, as much as possible, I wanna be with my family and my close friends also. Parang celebrating that important moment with the closest people in True. your life, right? Ano yung naging birthday wish mo naman nung birthday mo? Ay nako, isa lang yan. Sana matapos na tong COVID na to. Matapos na yung COVID na to. And syempre, ang wish ko lang din for myself is love, happiness, and more success sa career. Ako, pag-uusapan natin yan yung career mo. But before that Yes. ano ba yung mga hobbies mo naman this year or things that you wanna learn more for 2021? Well, actually, this 2021, I wanna focus on doing business. Kasi last December, actually end of November, I just launched my newest online business. I'm selling sleepwears and loungewears. And this year, my goal, aside from, doing my teleserye, I am gonna launch my newest Samgyupsal also. Kasi meron akong franchise ng Samgyupsal. Ang saya, hindi ka lang celebrity but you're also an entrepreneur. Diba? Grabe ka. Part pa lang yan. So, Ayun. yun yung parang tinitimpla ko pa kung can I do this? Matsubukan nga. Pero, yeah, I wanna explore a lot of new things since, I just turned 22 and can't just, do one thing in life. Kaya naman, no wonder you're very successful dahil another good news for 2021. In fact, you're working now on your new teleserye. Please tell us more about this new project of yours. Yes, actually, malapit na po ang Legal Wives. It's gonna air this year. Pero ngayon, natapos na yung first lock-in taping namin, which it was shot in Caliraya, Laguna. And it was so it's amazing. I love the cast. Grabe mga kasama ko, mga bibigating artista talaga. And the story itself is something new, something fresh for everybody. Lalo na dyan sa mga taga Mindanao. For sure, maraming makaka-relate dyan kasi it's about the Muslim culture and the Muslim religion. So, I'm excited. We are all excited kasi talagang pinaghirapan namin lahat ng ginawa namin dito, from the language to the costume to, as in sobrang maselan kami kasi syempre sensitive din yung magiging
topic ng teleserye namin. Syempre, we wanna deliver it properly. Especially my character. Oh my gosh. And excited na kami dito sa Mindanao na mapanood ng Legal Wives, please. So, and invite them also na panoorin na malapit na Legal Wives. Mga kapuso, nako, abangan niyo po ang Legal Wives. Malapit na po sa GMA Telebabad. Napakarami po tayong madidiscover na bagong culture tungkol sa mga Muslim, tungkol sa mga taga-Marawi. At minahal po namin tong teleseryeng to, kaya sana po mahalin niyo rin po. Thank you. Thank you very much, Ash. Thank you and so it's really much. wonderful to hear these stories from you. Thank you so much. Daghang salamat. Thank you so much. Daghang salamat po. And that was Kapusong Ashley Ortega. Siya lang mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang istorya kung paunsa ba na bag-o sa debosyon sa itom nga Nazareno ang kinabuhi sa kagay-anong deboto nga si Wenceslao Salcedo. Sir Wenceslao, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang ko. Mayong buntag rin mo dia igsoong Cyril. Mayong buntag. Sir, unsa ba kang tuiga nahimong deboto sa itom nga Nazareno ug unsa ang storya nga nahimo kang deboto? Kung isgutan ang Nazareno, sa dili pa sa itong Nazareno na magididaan ang parokya namo. Daghan akong nangadawat nga milagro pero nagsugod na ko daan as sa sakristan diri sa Nazareno. December 31, 1969. Unya pag-abot sa itong nga Nazareno atong January 5, 2009 kay ang plano is wala man lang ang Nazareno pero ang naitabo ihatag sa amo ang Nazareno. Mao na nga na nagpadayon og nahimo na nan kung gi-appoint ni Monsignor Monsanto as coordinator sa Hijos del Nazareno de Cagayan. Sir, aduna ba'y mga pag-ampo o mga milagro nga nahitabo sa imong kinabuhi tungod sa imong pagkadeboto? Ako personally plus tungod kay sa bata pa ko medyo sikli ko gamay, si mama kanunay nag-ampo kang Jesus Nazareno nga magmalaho tayo ng ang akong kinabuhi aron makapanan gusto panganagan kang Nazareno. Simple ra nga pagpakigdialogo sa Ginoo kung unsay akong pangayoon na kikinahanglan nako na ng mga panahon na kay di man ta kasiguro kung mawala na ta so mga natural lang atong pangayoon. Parehas ama namo ang pangayoon. Putok karong adlaw although na kay mga pangandoy nga hindi mo makabot na siya ihatag hindi mo magaling pangayoon. Siyempre mga mayang panglawas, mayang panginabuhian, apil ang mga mahal sa kinabuhi. So far, nangahatag man po ang dili magaling tanan pero enjoy na ako ang plano sa Ginoo. Sir, matagtuig bagayod nga gatambong ka sa traslasyon og ngano nimo kini ginahimo? Una sa tanan, mo gito siya akong nadakan kay gimatuto gyud ako sa kanan. Kani ko man akong papa Pilipinista, convert Catholic. Kunya siya usa sa inspirasyon na makapadayon ako sa akong debosyon sa Nazareno ug nga hangtod nga niabot ang itong nga Nazareno o nagpadayon ako sa akong tahas labi na kay hangtod karon bisan tuod og dili na ako ang presidente o ang coordinator sa kapupungan sa Hijos del Nazareno kanunay pangapangayo og mangayo panglantaw o pamangagi ang mga tao nga kauban ako sa buwan itong Nazareno. Sir, isip usa ka iho, unsa ba ang inyong role dinha sa traslasyon ug unsa sab ang imong mga kasinatian sa matag traslasyon? Isip usa ka ihos del Nazareno. Ang kasinatian na po sa akong paguban, kapit gani ako mo surrender primerong abot ni Jesus Nazareno sa Cagayan de Oro tungod kay grabing baga na tao unya tawag nang hawi gid ang among bukton sa pagpinugong gikan sa Cathedral paingon sa Nazareno. Nagsugod mig alas 9 niabot mig alas 12 sa gabi sa Unto. Kana pa lang daan, hapit na ko mo surrender pero ako ang gilantaw. Nakalahutay gani si Jesus sa iyang pagantos dito sa Calvario. Anong dili na ako sistingan nga magpadayon unless iya naging panahon iya papahulay. Ug sa mga taong nandawat namo ang mga balikas, mga pag-insultos kana tungod kay ang tao eager kaayong makaduol pero siyempre at tumanon ang sistema kay kung dili nimo hatagan og hanay nga pamaagi ang katawan
magubot pas kuan posible pang madaot ang bahi munang among gihatagan og kamaaging hapsay ang katawan. Alang kanimo sir, unsa ba ka importante ang pagpahid og panyo ngadto sa imahen sa itom nga Nazareno? Well, personal kaayo siya nga pangutana ang pagpahid sa panyo. Pwede ra man gid siya dili necessarily nga kanang naagay narawan sa imahe sa Jesus nga Nazareno. Pwede ra gid ordinaryong panyo kay wala gid nagtudlo ang simbahan nga kana ra gid siya nga panyo ang makatabang. Kay kung naa kay ordinaryong panyo niya ipahid nimo kay ang imong intention madala nimo kana nga panyo nga igsuon nimo kanang magsagiton kay nanginahanglan. Tungod sa imong pagtuo pinaagi sa panyo maulian gayud ang mga tao. So dili gid importante nga mapalit ka gikan gid sa Quiapo, gikan sa something sa Tigray. Dili gid siya inana ang pagtuno na sa situation. Importante na kay pagtuo nga pinaagi sa panyo nga imong napahid kay Nazareno. Dinadon nimo nga to sa imong sikaw tao bahas kinabuhi kinahanglan sa panyo maulian gayud siya. Sir, karon nga adunay pandemya ug kanselado ang traslasyon tungod diini. Unsa na lang ang imong pamaagi sa pagpadayag sa imong debosyon? Sama kang Kristo nang ginigay sa panahon sa iyong kagalingon na Sara, pwedeng sa kwarto, pwedeng sa balay, pwedeng sa trabaho. Sa ilong nga pamaagi nga imong mapadayag ang imong pagtumpa, pagtuo, pagsalig ngadto kang Kristo na kinsan nagpakamatay tungod alang kanamo. Mo na nga magpadayon ang pag-ampo ngadto kaniya nga magpadayon sa mga sikot sa pangalagan pinaagi sa katawan kay Nazareno uban sa itong Nazareno. Daghang salamat Sir Wenceslao sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug God bless you sir. Daghang salamat kanimo sir, bibay Nazareno ug maayong buntag kanimo. Say usa ang Dabawenyang nurse nga nagtrabaho sa nasud Amerika, si Lair Sweet Denya Judar, ang nipailawom na sa COVID-19 vaccine. Doon na may kabalaka sa una, apan nisalig siya sa immunity nga mahatag sa vaccine alang kaniya, ingon man sa healthcare system. Samtang Jill, luyo sa kahago sa iyang trabaho sa matag dunay traslasyon, subay sa pista sa itom nga Nazareno. Apan nahimo na kining debosyon ni Wenceslao Salcedo. Apan karong suspendido una ang traslasyon, dunay mga pamaagi gihapon nga padayong makapadayag sa debosyon. Sayong mga kapuso, dili lang usa ka celebrity, usa sab ka young entrepreneur si kapusong Ashley Ortega. Ug ato siyang atangan sa upcoming Kapuso teleserye nga Legal Wives. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa to mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ernest Hemingway nga the best way to find out if you can trust somebody is to trust them. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.